Nag-imbita ka nato sa pagpasalamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma walay katapusan. Give thanks to the Lord for His love is everlasting. Tinuod gayud no wa yoy paglubad ang gugma sa atong Ginoo kung mosalig lang kita. Kung na ang atong pagsalig kaniya, yang gugma, siksik, liglig, o maapaw. Gani, basindiha sa cross, no? Awas-awas ang dugo, ug tubig sa iyang lawas. Pagdupa niya, nagpahinumdom, unsa kadako ang gugma sa Dios. Mga pipila ka adlaw ang mga milabay, ang pagbasa sa Ebanghelyo may tungod sa gugma. Gigugma mangga niyang langgam, gigugma niyang mga milo na uban, ang balili, unsa pa ka kita nga mga tao. Labi na karon nga panahon sa pandemya, daghan ang siguro naluya, nabalaka, nahadlok, nawad-an og paglaom tungod sa kalisod no, sa kinabuhi. Lisod ng kinabuhi before pandemic man ni samot pa gyud. Natoy kailan ako taga-Kalinan, ni siya dinhi. Ngayo siya tabang kay nawad-an siyang trabaho. Mangginong-ginan ako siya, ang kinabuhi, diskarte ra gyud. Mangita tag diskarte sa kinabuhi karon, labi na kining mga kalisod sa kinabuhi, magtudlo ka nato sa pagdiskarte, kung saon nato pag-survive. Labi na nga ang diskarte nga unang atong una-unaon, mao ang pagtuog, pagsalig sa Dios nga motabang siya. Now, siguro bisan pa man sa pandemic, naagi hapoy makita nga diskarte ang tao, paningkamot kay naipulong sa Tagalog, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Muni nga kumusalig ta sa Dios, di lang kay maghulat ta nga muulan. Natay buhaton samtang nagpaabot kita sa grasya. Kay kanang atong pagbuhat, pagtabang sa grasya sa Dios, diha mugawas no ang mga grasyang panalangin. Manyan ako siya nga namang kay motor basig magamit ta sa imong pagdiskarte. Man after 3 months balik siya. Tagaan ko niya gulay. Sa tinuod ka, Father, kung mudiskarte, musalig ta sa Dios, ang Dios wa gyud nagpabaya. Natay kahadlok, kabalaka, malisang ta sama sa mga apostoles no nga nay unos, balod, hangin nga maabot sa atong kinabuhi, mga bagyo, problema, mga pagsulay. Wala exempted ni ini, no? Kitang tanan naayoy kasinatian ni ini. Kung si Saint John of the Cross, no, ang iyahang term ani naa ka sa rock bottom na ilalom jud nga wad-an ka nagpaglaom sa kinabuhi. Pero kung musalig lang ka sa Dios, bisan sa kangit-ngit sa kinabuhi na agihapoy kahayag, matagaan tag kahayag sa Dios. Kay kitang tanan gibuhat man sa Ginoo with intellect and freedom. So naatay panghuna-huna nga makabuhat, makadiskarte. Mandaghan kayo ang mga kasinatian nga maayo taliwala sa pandemya.
Daghan ang nangahadlok, daghan ang galisang, pero naa sila'y kasinatian nga nibangon sila o gani nakaginhawa pa kay nakakita silag maayo taliwala ning pagsulay nga niabot sa kinabuhi. Sama sa mga apostoles, no, musalig lang ta kaniya. Ilang gipukaw si Jesus. Ang pagduol nila kang Jesus, mao po na sa atong mga problema, muduol ta sa Ginoo, muampo, musimba, mangayo niya og lamdag, enlightenment. Kay dili hakog ang Ginoo. Mutabang kanato, tagaan ta niya giya, tagaan ta niya pamaagi, apan kita ang mulihok, kita ang mubuhat. Nasa Dios ang awa, nasa tawang gawa. Natay buhaton aron maningkamot kita. Samtang ang Ginoo nagtabang kanato, kita po tabangan nato atong kaugalingon. Labi na gyud ang pagsalig ngadto sa Dios. Amen.